Si Jesus nagpahibalo, "Ako mao ang kahayag sa kalibutan." Dayon giayon ni Jesus ang usa ka butang nga tawo nga sa tapos nakakita na sa pisikal ug sa espirituhanon, ug mao lamang ang tawo niini nga ebanghelyo nga nagsimba kang Jesus. Ang mga pulong nga gigamit sa butang nga tawo nga gipahinungod kang Jesus nagpasiugda sa iyang pag-uswag padulong sa espirituhanong pananaw. Iyang gitawag si Jesus nga usa ka tawo, unya usa ka propeta gikan sa Dios, ug uban pa. Ug sa katapusan, siya mituo kaniya ug nagsimba kaniya. Si Jesus lamang ang naghatag og kalinaw. Siya mao ang kahayag nga nagtan-ag sa atong mga hunahuna, nagwagtang sa atong mga pagduha-duha ug mga kahadlok, ug nagpupot sa atong kaugmaon. Siya mao ang kahayag sa kalibutan ug ang kahayag sa atong mga kinabuhi.